Unsaon man nato pagsalig sa Dios bisan sa lisod kayo nga situation. You know, life is not predictable. It is so hard to predict. Today we are happy and might be tomorrow it will turn to sadness and loneliness. You know, tragedies happen suddenly. Dali kalit kayo mga usab ang atong kinabuhi. Karon kuyog pa nato atong loved ones, happy pa kita, nakig-fellowship. And then one day maka-receive tag news nga na-admit o kinahanglan sila dadun sa emergency room. So life is not predictable, no. Dili gid siya matagna. Nay mga ups and downs. And when times are good, it can feel easier to trust God, but when times feel difficult, it is even more important to trust Him. Yes, tinuod dali man mo salig sa Ginoo sa time nga na healthy ta, okay atong mga relationships, okay atong family. It is so easy to say, Lord, thank you for the blessings. But what if difficult times will come? Mga wala imo mga friends, imuhang promotion mapalpak, our job matangtang ta sa trabaho. And then kinahanglan nimo dad-on nimong anak sa ospital, wala kay kwarta. Diha nga situation makita nimo ang tinuod nga ikaw. Because sometimes it is so easy to pretend that we have this faith in the Lord, we are trusting the Lord, and sometimes those are just pretensions lang. Kay naa man tas maayo nga kahimtang. But when difficult time strikes our lives, there we could easily identify and analyze our spiritual condition before the Lord. Now, God's unchanging character can give us a firm foundation when things feel unsteady and uncertain. The good thing about our God, because He is unchangeable God, He's not changing. Giun sa niya pag-deal yung Israelites before, the same iyang dealing kanato karon, no? Kasaligan ang iyahang mga promises. Now, it is very important to manage our emotion and our character during difficult situations. Yes, because sometimes our emotion will overthrown our decision makings. And you know what? If a person is driven by his or her emotion, dili gid stable iyang decision making. It will make us very vulnerable, dali kita disgrasya sa mga di mao nga mga decisions if ang emotion mo work. And that is why the Bible says we need to put our faith in the Lord, on the facts, on God's promises. Gahapon sa tong discipleship training, nay tulo ka object, nay truck, na gasoline, and na ay trailer katong iyang giguroy. So our faith or the gasoline atong i-rely atong faith dito sa facts, sa truth. Dili na to i-rely atong faith sa feeling. Kang feeling naga-come and go, naga-change, naga-taas, naga-ubos. Kung atong ibutang atong faith diya sa feelings, mo na nga changeable pud ta. So we need to put our faith on facts. What are the facts? Those are the promises of God. Now, what does it mean to trust God? It is so easy to say that we're trusting the Lord, but what does it mean to trust Him? Now, first of all, to trust is to believe in the reliability, truth, ability, or strength of something. So when we say you are trusting someone, you are relying on His strength. For example, nagsalig ka ng bangko, na kay pagsalig ng bangko makapas-ani mo, so you are totally putting your weight on that chair. That's trusting. Imong gihatag, imong gibug-aton, tanan nimong concern gihatag nimo. So trusting the Lord means you are fully putting your burdens, worries, tanan nimong problema diha sa Ginoo. If naa kay gi-reserve bisan gamay, dili na pagsalig. I don't believe in 99% na faith. That's not faith at all. There's only one kind of faith, 100% faith.
Otherwise, dili na siya faith or pagduha-duha na siya. The Bible says that God cannot lie, that He always keeps His promises. So we can still have the assurance, the stability, even in this difficult situation, because our God is unchangeable. Kasaligan iyang mga promises. Trusting God is more than a feeling. It is a choice to have faith in what He says, even when your feeling or circumstances would have you believe something different. Muna nga dili ni sa feeling, maybe you feel that you're trusting Him. That's not trust. It's not a feeling. It's not a drive of our emotion. It is a choice. It is a decision. You need to make a decision. I need to trust the Lord. So kung feeling lang ka, well, feeling nako murag namo kay pagsalig sa Ginoo, dili gina sa tinuod nga pagsalig. So kung gusto ka makita nimo ang gahom sa pagsalig, himog desisyon, Lord, imposible man pero wala imposible nimo, akong isalig nimo tanan. That is trust. It's a decision. It's not a kind of feeling or emotion. So how to trust God? Unsaon man nato pagsalig sa Dios? Now, first of all, do not look for security in other things, but look to God to hold you securely in difficult circumstances. So if you're looking for stability, comfort, restoration, do not look for those things. Look for God. He's the one who can provide you those things. Mo ni problem mo sahay, we want satisfaction, we want comfort, we want deliverance, we want God's wisdom. Pero wala ta nangayo sa source gyud niya ng tanan. You know, joy, prosperity, provision, dili na sila person. They cannot understand your situation. God is a person, and therefore He is the one we should go to in times of our difficulties. We should look for God. Siyang una na tong pangitaon, and then God will give us what we need. Dili biya makasabot ang ato ang mga needs. Nangita kag kalipay, ayaw pangita ang kalipay. Pangita ang Dios nga moy source sa kalipay. Nangita kag financial, siguro giatake mo karon sa financial nga problem. Ayaw focus sa pagpangita sa financial. Pangita una ang Dios kay siya source sa financial. Munay point na to. We all want security, assurance, gusto tag secured kita, kung muhimo ta nini nga trabaho dapat secured kita nga mo profit. Kini nga relationship dapat secured ta nga di tabyaan, di ta masakitan. Gusto tag assurance. If you want assurance, you need to make God the first priority in your life. Now, tanaw na to ang situation ni Jesus Christ sa Mark chapter 14 verse 34 to verse 36. Okay? Tanaw na to din siya. Sa time nga si Christ, nasa sa grabe niya nga distress, grabe siya ka-emotional. You know, Jesus is both man and God. So nasa emotion sa usa ka man. Although He is God, yes, pero napod siya human nature. Maka-feel siya sadness, maka-feel siya pain. During that time, pila naman lang gud ka oras, ilansang naman si Christ nini sa cross. In verse 34, then He said to them, to His disciples, most probably si Peter, James, and John ni sila dito ni sa Garden of Gethsemane, muni last overnight prayer ni Christ with His disciples before His crucifixion. Ingon siya, my soul is exceedingly sorrowful, even to death. So grabe kayo ang pain nga na-feel ni Christ ani nga time. Kabalo magod siya nga inig kaugma, i-execute na siya sa cross. Patiyo na siya sa cross. Ingon siya, stay here and watch. Sabilin lang mo din kay moadto siya sa unahan, mag-pray. Verse 35, He went a little farther and fell on the ground and prayed
that if it were possible, the hour might pass from him. Ni pray si Christ, niluhod siya, sa unta, di na lang ta ni madayon. Yes, ang isa ka Savior, isa ka God, nakaingon in town siya. Sa time nga, last na to niya nga prayer, inikahayag at dakpo naman gud siya sa mga sundalo, ingon in town siya sa Father, Father, unta, dili na ni madayon. Sa laing version, yung siya, let this cup pass from me. Nabot na sa point in ana nga si Christ ingon sa kung naa pa lang untay laing solusyon, ang tao maluwas, di na lang unta ni madayon. And then kabalo man si Christ wa gilaing solusyon para ang tao maluwas. Ingon siya, so let your will be done. Ikaw gyapon na matuman. In verse 36, and he said, Abba Father, all things are possible for you. Kinsa iyang gimenson? The Father. So this time, si Christ sa iyang grabe nga pagbati og mga problema niduol sa una sa Father. He went to his Father, prayed unto him, and he said, all things are possible for you. Take this cup away from me. Nevertheless, not what I will, but what you will. So even si Christ, naghatag siya good example during the time of his distress, sorrowful nga moment ni Christ, he went first to his Father. And this is what I'm saying. Before anything else, before you go to your plans or unsay mga decisions nimo, before you make any plans and decisions, first you need to go first to your Father in heaven. Ask permission. Muna'y point sa Proverbs 3:5. Ingon ni King Solomon, trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. Verse 6, in all your ways acknowledge Him. All your ways, all your plans, all your goals, you need to acknowledge the Lord. Acknowledging Him, it means you're asking His permission. You're allowing Him to decide in behalf of you. It means you're allowing Him to bless your plans in the future. That's acknowledging God means. In verse 7, do not wise in your own eyes. So do not be wise in our own understanding, in our own eyes. Now, here's the three things that we need to do on how to trust the Lord. So what we will do during our difficult situation. Number 1, you need to seek truth in Scripture. Seek truth in Scripture. Pangitaa ang kamatuuran diha sa Biblia. Yes, during the bad times, mo na ang pinaka-best situation nga gina-take advantage ni Satan ng ato ang mind and even our emotions. You know, if you're kanang sorrowful kay kastanan, unsay problema sa inyong balay, sa inyong life, di ba emotional kay ta? Emotional kay ta sa tanan. Dali kay ta mohilak, mapikto na tong mood, very vulnerable. And you know, you should be very careful because in those situations, Satan will take advantage of your weaknesses. So what will he do? He will trap you with his lies. Itrap kanya sa mga pagpamngilad. Tagaan kanya dili mao nga mga pulong. Moingon siya nga, God will never provide your needs. Mo gini pinaka-common. Di ba dali kita mabalaka, unsaon na lang akong gikinahanglan. Unsaon na lang akong pag-eskwela, si mama walay trabaho, si papa gamay rag sweldo. Makaskwela pa ba kuani? Unsaon na lang ni akong anak nga nag-eskwela, unsa may akong i-tuition, hapit na mag face to face, maghatag na pug pliti, maghatag na pug pambalon, na napoy projects, may raman tong online kay daras balay, pwede ra dili na mag-snack. Unsaon ka na ako ni pagpadaga na akong negosyo, down kayo, naggira pa sa Ukraine, mahal na king gasolina. Mahal na king gasolina gyud. Grabe, gikan 50 plus, di 70 plus na kagahapon, ambot basig
Taas na po drone. Usaon na lang. Usaon na lang ang future sa atong mga kabataan. Ingon pa nila. Usaon na lang akong balatian. Dugay na ko nagmo nini akong balatian. Napaba ni chance maayo. If maluya ko, kinsay mo buhi sa akong mga kabataan, daghan kitag mga worries, mga kabalaka. You know what? Unsay common denominator? Ma-provide ba ang akong need? It's about our need. Daghan tag need. O si Satan, sige ingon nimo, di na ma-provide yun. Mo nag-ayaw gyud himog question kay si Satan ang tig-answer. Mahatag ka niya akong need. Mayon si Satan, dili. Makapasar ka ko ani, ingon si Satan, dili. Magbulag ka mi si Satan, mura. Ayaw himog question. When you have doubts or have this kind of question, it means you are starting to doubt. Nagsugod na kag duha-duha. Unsa man di ay kamatuoran. Ingon ng Philippians 4:19. Unsa ingon ni Paul? My God shall who will supply your needs? Who will supply your need? Your God. It's not their gods. It is our God who will supply our need. That's given, is open na sa tanang anak sa Dios. Wala gi anak sa Dios nga di ma-provide ang need. So if magsugod na kag ingon nga, hala, ma-provide ba akong need? Tingog na siya ni Satan. Kaya ang tingog sa Ginoo magsigingon, ma-provide lagi na imong need. Ma-provide lagi na imong need. Pastor, wa lagi. Wa guro nimo nakit-an. Yung ang Bible, ask and it shall be given. Once it was already been given, unsay sunod? Seek and you shall find. So it's not just about asking. You need to seek to find those things that was already been given. Lord, tagai ko ani Lord. Lord, asa man? Pangitaa didto kay gihatag na. So that's the point. And then unsa pa? Satan will always whisper to your spiritual ears that you are not secured in the Lord. Di ka secure niya. Awa God, pila nakakatuig Kristohanon, away mong life, na ba improvement? Because Satan will always focus on the material aspect. He will judge you according to your physical, material status. Unsay ingon ang Bible, the fruit of the Spirit is love, joy, peace, long-suffering. It's our inner being. So the first blessing that the Holy Spirit will work in your life is those spiritual blessing. Character changes na siya. Mo follow lang ang material. Or sometimes di gid tayo anak ka bless materially because the Lord wants us to learn something very important in our character and our attitude. Imita ko, Lord, nganong di man ko nimo datuon. Moingon po ko, para di ko may mong hambog. Ako ra po yung mutubag. Yes, because sometimes at the back of our mind, it is God telling to us, pinaagi sa atong subconsciousness. Kaya kung datuon tanyag maayo, basin, di na ta makitag church. No? Muagin lang kada, busina kas imuhang, saan ang mahalon ng mga kanang FJ? Sa baba na, gablip. Agi lang ko. Di ba? Mga bli na ta. Kisa man sa baba kayo, nignan yung mga bli. Inga din, agi lang ko. Di na kamuanig church. Siguro kung himuon kaniyang healthy, wajud kay balatian, basin, wala pud ka karon sa church. So there are different reasons. God is merciful enough nga ginatagaan tanyag chances, and He is wise enough nga ginatagaan tanyag mga circumstances para mas mapaduol taniya. Kanabitong problema karon sa imong life, sa imong pagskwela, sa imong family, sa imong job, asa nga problem sa imong life, dili man na aksidente. Dili man na gid ingon nga tungod niya lang. Actually gituyo na sa Ginoo para sa maayong katuyuan. Sinitabo. Once bugat na kayo, muadto na tag church. Di ba? Kanabitang wa na tay ka duulan, makahinumdum din tag simbahan. So, isa na sa mga reason sa Ginoo na ng situation, John 10:28 to 29. Munigingon niya.
And I give them eternal life, and they shall never perish. That's assurance. Neither shall anyone snatch them out of Jesus' hand. That's according to Christ. That's about security and assurance. 29. My Father who has given them to me is greater than all, and no one is able to snatch them out of my Father's hand. So na dinhi ang duha ka powerful nga authority. Ang kamot naghisgot na sa authority sa Father ug sa Son. So na duha ka kamot nga nagkupot nato, ang Father ug si Christ. Wala pa ginako na mention ang pag-sealed sa Holy Spirit. So inaana ka secured ang atong life. Secure kay kag life, si Satan sige ingon dili lagi secure. Awa na mo man lagi ka. Dili secure. Dili man gud basihanan ang physical nga pagkasakit nato. It speaks about spiritual security, spiritual assurance. Usay kinahanglan na bita mo para magkat-on. Kinahanglan ta tudluan ana nga mga pain sa atong life. Unsa pa? Satan moingon sa nimo nga okay di nakapaminawon sa Dios. Di nakapaminawon sa Ginoo ang imong mga pag-ampo. Unsa ingon ni Christ sa Matthew 7:7. Matthew 7:7, ask and it will be given to you, seek and you will find, knock and it will be open to you. So what's the first condition? Ask. That's prayer, asking the Lord. Ask and it will be given. If you're not asking, nganong makadawat man ka? Ingon ni James, wa mo kadawat, kay wa man mo nagampo. Or nagampo mo, di pod mao ang intention. So di gid mo kadawat. Ingon ang Ginoo, ask and it shall be given. Ingon si Satan, di na lagi kadunggon, makasasala na kay kastanan. Tanawa ng imong kinabuhi, napabagoy Dios, maminaw nimo. No ingon ang Bible, repent, balik, luhod sa Ginoo, and then diha kanya paminawon pag-usab. Unsa pa? God ang isa sa mga tingog dinhi ni Satan nga ang Dios nibiya na nato. Kinsay naka-feel dinhi nana nga situation? Nga mura kag gibiyaan na sa Ginoo ba? Mostly may tabo ni sa mga tao nga or Christians nga dagko kay mga failures, dagko kay nahimo sa Ginoo nga violation. And usually atong una-una wa na gyud gibiyaan na gyud kus Ginoo. Never gyud nibiya ang Ginoo. Kita noy nibiya niya. So if ever ma-feel na to nga layo ta sa Ginoo, dili sa moy nipalayo, kita moy nipalayo. Nanabitaw nga ng prayer na to usahay nga taman na lang kisame. Wa kabot ganis punuan sa lubi. Maglayo naman king Ginoo. It's because kita ang nagpalayo diha niya. Now, ingon ang Romans 8:38 to 39. Basahon din natin. Romans 8:38 to 39. Ingon ni Paul, I am persuaded that neither death, nor life, nor angels, nor principalities, nor powers, nor things present, nor things to come. 39. Nor height, nor depth, nor any other created thing shall be able to separate us from the love of God which is in Christ Jesus our Lord. So once you are already been in the Lord, you are secured. Secured na gyud ka bisan kamatayon, kagutom, kawadon, persecution, bisan si Satan dili na makailog nimo diha sa gugma sa Dios. Munang kung malayo man ta sa Dios, naagya punta sulod sa circle sa iyahang pagdumala. Sa yung palayo ta, pero ang Ginoo naghulat kanus ata mubalik. The second thing you need to do during difficult situation, you need to confess your unbelief. Confess your unbelief. Imong sugid sa Ginoo imong mga pagduha-duha. Kabalo ba mo nga unbelief is a serious sin? Yes. Ang pagduha-duha biya sa sad sa Ginoo sala. You know, unbelief is the main barrier of God's dealing with His children. Dili maka-communicate ang Dios nimo kung magsigi kag duha-duha.
Moingon ka ba nga nabagi tinuod ba gining God nila? Powerful ba gid ni siya? Matabangan ba gid ko ani? Kung puno kag questions about God, and then mo question na siyang abilidad, dili gid siya makalihok sa imong life. Mao na usahay nga murag powerless siya sa imong life, puro tuod kay napuno tag pagduha-duha. We are not attractive before the Lord if we come to Him in prayer, then we're too much emotional, hilak-hilak kag maayo. No, God will be attracted on our faith. Dili sa mag-base sa atong emotion. Bisan pag nag-ampo ka, then kalma lang ka, hilom, pero kung naay faith imong prayer, yun, kuha nimong kasing-kasing sa Dios. Pero saan nimo hilak-hilak, ampo-ampo unya, nagduha-duha kaniya, dili siya ma-attract sa imuhang prayer. So we need to have faith in Him. Now, tanawa ko ni isa ka situation. I'd like to share with you this epileptic person nga giduol kang Christ na siya problema sa iyahang epilepsy in Mark chapter 9 verse 23 to 24. Now, gamay nga story na isa ka amahan, iyang giduol iyang anak ngadto sa mga apostles, ingon siya, i-rebuke ra gud ninyo kay na evil spirits nagpuyo sa akong bata. And nahimo siyang mukirig na sa kalit, mo kana ba epilepsy siya nga kwan. You know, even in the Old Testament time, New Testament time, si Satan o ang mga demons usahay mo influence nato sa mga sakit. Yes, muna dagang gipang rebuke si Christ sa una na ayos ilang mga balatian. Ingon din gidaan niya siya mga apostles, iyang mga apostles wala naka-cast out, wala nakaayo. So giadto niya kang Jesus Christ. Miadto siya kang Christ, siya, Sir, tabangi ko sa kong bata, wa man kaayo yung mga apostles. Ingon si Christ, kagagmay pagtuo ninyo. Kagagmay pagtuo nining mga henerasyon karon. It's about faith. Now, pag abot sa verse 23, Jesus said to him, tanawa ha, if you can believe. The condition is if you can. So we have the ability to believe. Sayop din Calvinism nga wa tay abilidad mo believe. We have the ability to believe. Ingon ni Christ, if you can believe, all things are possible to him who believes. All things are possible if you will just believe that God is able and God is willing to deliver you from that situation. Ingon din, tanawa si verse 24. Nindot kayong answer niya sa 24. Immediately, the father of the child cried out and said with tears. Mihilak siya, maybe niluhod pa ni siya, mihilak. Ingon siya, Lord, I believe. Help me, or help my unbelief. Ingon sa Ginoo, nituo ko, pero tabangi ko, Lord, sa ako ang mga pagduha-duha. Yes, the truth is, it is so easy to say that we are trusting the Lord, we believe in His power and His authority, pero at the back of our mind, nagduha-duha gyud ta. Dili ba? Kisay ka try din nagpray, Lord, please, tagay mig sudan og kanon. Lord, tagay kog trabaho. Lord, tagay kog uyab. Ano nga yung uyab? And then, pag humanog pray, mo provide bagid kang Ginoo. Namdum kong Sister Cathy no nagpray sa last year. Sa dad, pray na to akong mama nga kung mama makuha lagi namo sa mabalhin na mo puyo, di makapuyo na siyang mga igsuon, makuyog na nila ng mama. Nagpray mi. Humanog pray, Lord, among gi-claim imong promise nga imong tabangan, makaadto mig Davao, COVID man to, wa mi vaccine, wa mi financial, makaadto mig Davao, Lord, nga makuha na mo yung mama, although parang murag imposible yung kay makuha o makaadto mi. Pero Lord, among gi-claim by faith. Human na mag-pray, ingon din siya, hala no, makadto bagitag Davao. Ikaw ba nag-pray naman ta?
Nagpray na ta, so ihatag na tanan sa Ginoo. Ayaw nagbitbita ang burden. That's the point. Usay magpray ta by faith, humagpray, tubagon makatos Ginoo, no? Diba? Kasi naka-experience ana ninyo. Ayaw isa kamot. O, di kamotanan. Ipesa og kamot, di mo isa. Kita tanan, magpray ta, and then magduha-duha ta kung capable bang Ginoo motubag sa tong prayer. And ganahan ko nining maong amahan ingon sa Lord, gusto kong mutuo. Gusto ko Lord mutuo sa imong authority Lord, tabangi ko sa akong mga pagduha-duha. So mo ni atong himuon, atong i-confess sa Ginoo atong mga unbelief. Kay balo ba mo ang pagduha-duha sala? Yes, sala ang pagduha-duha. So every time mo pray ka, niya nagduha-duha ka, isa na ka sala. Pagkaugma, nagduha-duha na po kasi yung gipray, na-file na po ang sala. Ma-imagine mo, pila ka layer sa sala ang imong na-commit every day, every time you prayed, nga nagduha-duha ka sa Dios. O kabalo mo, ang unconfessed nga sin, kanang sala bitaw nga dili ma-confess, dili mapangayog pasaylo, barrier na sa ato ang mga prayers. And that is why, pila na ta ka years, wala na to napansin, wala na to na-confess ang atong mga unbelief. Dali kita ka-confess, Lord, pasaylo ako last day, nakapamaka ko. Lord, last day, nakahimo ko aning di mao. Pero, I don't know, kinsa dini ang naga-confess sila mga unbeliefs. Pasaylo ako, Lord, nagduha-duha ko nimo. Pasaylo ako, Lord, sa tanan na kong pagduha-duha. Ingon ang Hebrews 11:6, but without faith, it is impossible to please God. If you have not faith in Him, you are not pleasing the Lord. And if you are not pleasing Him, di gid sa mo bless sa imong life. Di sa mo bless sa imong kinabuhi. So faith is very important. One of the reasons maybe sa imong mga difficult situations karon, gusto sa Ginoo mo confess ka sa imong mga unbelief. Tulduki imong pagduha-duha karon. Wa gyud mahimo ang pagduha-duha. Tanan nimong pangayoon sa Dios as long as imo nang need og imuha para na siyang kimayan, iya nang i-provide. Ayaw gyud sagulig pagduha-duha. And God will answer your prayers. Ningon ang Psalms, kabalo mo unsay problem sa Israel? The major problem of the Israelites, why they were not able to enter the promised land, because of their unbelief. Psalms 106:24, then they despised the pleasant land. They did not believe His word. Wala sila mituo sa saad sa Dios. God has a promise for your life, for your family. Kung nabalaka ka sa imong anak, mas nabalaka ang Dios. Kung nabalaka ka sa imong ginikanan, mas nabalaka ang Dios. Kung nabalaka ka sa imong future, mas nabalaka ang Dios. And ingon siya, nasa promise para nimo. Depende nimo kung musalig ka ni ana para sa imong life. You know, sometimes or oftentimes, God's plan for our lives is contradicted to our desires. And that's very hard. Lisod kay moingon, Lord, let your will be done, and then ang iyang will, dili nimo will. Muna lisod, munang once you pray, Lord, let your will be done, you should ask for faith. Lord, increase my faith, increase my wisdom, nga masabtan ako imong dealing sa akong life. You need to confess your unbelief. Mao na hinungdan nga nung hangtod karon, dili ka work ang Ginoo sa imong life kay napuno na kag pagduha-duha. Kuha ana, tugyan tanan sa Ginoo. Number 3, the last one. During difficult times, you need to share your concerns with your small group community. You don't need to be alone in your spiritual battles or emotional struggles. You need to have a small group of community where you can find comfort, somebody who are willing to listen to your burdens and problems. I could still remember si Philemon, the book of Philemon,
Familiar mo? Tagsara kay kumukote, no? Og Book of Philemon. Kay namasul manggod siya sa kadagatan pa. Pero bitaw, the Book of Philemon is not about Philemon nga taga Bohol. Okay, it was one of the prison epistles of Apostle Paul. Now, prison epistles, it means writing ni Apostle Paul when he was in prison. And there were 4 books that was written by Paul when he got arrested. He was in prison. The book of Colossians, Ephesians, Philippians, and Philemon. Now, the book of Philemon was written directly to Brother Philemon. Philemon was a businessman and nasa isa ka-employee dinhi ang ngalan si Onesimus. Si Onesimus nakahimo siya violation kang Philemon. Wa man giklaron sa iyang sala. Nakasala siya sa iyahang amo. So si Onesimus that time dili pa Kristohanon, milaya siya, nahadlok siya, pero dili selfish ang paglayas, nahadlok lang siya, nidagan siya. Nag-meet man silang Apostle Paul. Pag-meet nilang Apostle Paul, na-share ni Apostle Paul si Philemon about the gospel. Gahapon, tong gi-share sa inyo ha, mga youth, sa mga young people po din muna siyang gospel. At in short, na-receive ni Onesimus si Jesus Christ sa iyang life, na Christian siya, na-change iyang life. Pagka-change iyang life, di-disciple siyang Apostle Paul. So there's a difference between a converted person and a discipled person. Human kag share sa gospel, nag-share ka sa kaluwasan. Pero kung imo siyang i-follow up, i-monitor, i-mentor, imo siyang gi-disciple. So wala lang gi-share ni Paul si Onesimus sa gospel. Iya gining gi-disciple, gi-train. Pag-grow ni Onesimus, nakarealize si Onesimus nga kinahanglan sa mobalik kang Philemon ug mangayo og sorry. Di ba? So one of the manifestations of this our spiritual growth is to humble down ourselves. Now, ingon din si Onesimus, balik ko dito, Sir Paul, tabangi ko bi kay isugon ra ba tos Philemon? So, ang gihimo ni Apostle Paul, nagsulat siya letter. Nagsulat siya letter para kang Philemon. Philemon, ay na pag inisog-isog diha. Dawatan ni Onesimus kay na Kristohano na ni og willing na ni mobalik ni mog mga igpasaylo. Ingon pag-is Paul, ako'y bayad sa iyahang utang nimo. Oh, nindot no? Tanan pa lang pastor mo bayad sa tanang utang. Pero what if ang pastor mo na utang? So mo lang point nganong si Philemon na-encourage, nganong si Philemon mo backslide, nilayo na unta, pero nganong na-transform iyang life, nakabalik siya kang Philemon nga na-humbled heart because of the comfort of his leader o sa iyahang group. Actually, this time, isan si Paul gipriso, labi na ito na house arrest lang siya, naaga po siya yung mga small groups, nag-add niya. Gi-allowed gapon to ato nga time. Mobitaw niya mga letter, iyan ang ginapadala dito sa iyang mga disciples. So, importante kayong small groups during difficult times. Munang naamoy mga small groups, i-value niyo na. Siguro karon di pa kayo niyo ma-value. Una-una guro, snack-snack raman ning amo pastor, hisgot gamay pulong, pray. No, dili na sin ana. One day ma-appreciate nimo ang power ug ang value sa mga discipleship groups ninyo. Labi na mo'y mga gipagdaanan, bugat nga mga situations. Unsay ingon ni Apostle Paul, Romans 12:10, ingon ni Paul, be kindly affectionate to one another with brotherly love, in honor, giving preference to one another. So we can have or we can easily apply this brotherly love pinaagi sa atong mga small groups nga mga community. Nganong si Judas dali siya naghikog? Nganong si Pedro dali siya mi backslide? Tungod kay that time during the crucifixion of Christ, na scattered, nakatag ang mga apostles. Wala na sila nagagather. And si Judas dali siya nakahimog decision sa pag-backslide, sa pag-commit og suicide.
kay walay group nga naga-comfort ni Judas that time. Walay nag-advise niya, walay nag-pray over niya, kay even ang mga apostles na discouraged pod. Nganong si Peter dali kaysa ni backslide, tungod kay walay group ang 12 apostles that time nag-iyahay og tago. Wala sila nag-gather, nag-inampuay, dinasigay sa usag-usa, munang dali nangawala ang mga apostles. Mo na may tabo sa imong life, bisan pag-unsa nimo kadugay sa Ginoo, if walay mga tao nga willing mo comfort nimo, mo pray over nimo, mo bisita sa inyong balay, tan-aw sa imong mga need, lisod gyud i-grow. Dugay gyud ang pag-grow. So you need a small group community. I don't know what are your struggles today. How difficult you are in right now. Wa ko'y idea unsay problem mo karon. Siguro nagpretend ka nga okay, pero deep inside bugat na kayo imong feeling. Wala ko'y idea. You know what? God is working in your life right now in a very special nga way. Tanang burden, hurts, pain ay tabo sa imong life, mo na way sa Ginoo nga gi-communicate ka sa imong life. Inana mo kuha og attention ang Ginoo sa imong kinabuhi. Tud kayo sahay, dili man gud ta matandog sa message sa pulpit. Dili ta matandog sa prayer sa usa ka igsuon. Usay kinahanglan na kita pasakitan sa Ginoo para makadungog ta sa iyahang tingog. And hangtod nga dili ta maminaw sa tawag sa Ginoo, di gid sa muhunong pug tawag nimo. Hangtod nga dili nimo seryosoon ang imuhang spiritual o Christian life. Di gid muhunong ang Ginoo tawag sa imong kinabuhi. Nanata sa last days, Christian ta, natay identity, natay gibarugan, dili ta parehas kalibutan, mubarug ta kung kinsa ta, atong barugan, atong kalahian compared sa uban. Dili ni time nga mag-ulaw-ulaw ta. So kung Kristohanon ta, ipakita unsa ang tinuod nga pagka-Kristohanon. So gitawag ta karon sa Ginoo sa usa ka seryoso ug tinud-anay na gyud nga pag-alagad. Munang daghang mga heartaches, pain, changes, nagausab-usab ang dagan sa tong life. Kay kung diha ta matawag sa Ginoo, mao na iyang balik-balikan paghimo sa imong kinabuhi. Kay kung comfortable ra kay kastanan, di gyud nimo mapansin ang Dios. Pero hinumdumi dunay deadline ang iyang pagtawag. Dili sa tanang higayon mag-extenses iyang kamot. Kay ang pikas niya bukton nagbitbit pud ni sa judgment. Na deadline ang pagtawag niya ni Noah sa katawhan sa Noah's Ark. Na deadline ang paghatag ni Christ og extension sa iyang grace before sa mobalik. Na deadline sa pagtawag sa Ginoo sa imuhang kinabuhi. So samtang klaro pa ang iyang message, nganong dili ta mo duol? Nganong di nato seryosoon ang Christian life? Mao man ni atong eternal destiny. Mo man gini mo long last sa atong life, nganong di man lang nato seryosoon karon pa lang daan. Amen. So kung di ta mo himog decision karon, asa man di ay. Sa time na nga wa natay church, magdinaganay na ta diha kay paggukod na tag mga military. Sa time nga magbinumbahay ng nasod to nasod, diha na bata mo ingon, Lord, gusto nako magsineryoso nga wa nay church kasimbahan. So kung di ka mo decide karon kanusa, kung dili dinhi asa man ang best nga place. Karon ang adlaw, best time nga muhimo tag desisyon para sa Ginoo. Father in heaven, thank you Lord. Salamat sa iyong message karong kahudtuhod. Unta dili nimo labayng kawang sa among kinabuhi Ginoo. Tudloi mi nga ma-remind mi kanunay Lord nga tanang mga sakit o painful nga situations karon sa among life, pagtawag nimo Ginoo sa among atensyon. Makinahanglan na mo Lord seryosoon gyud ang amuang pagkinabuhi nga Kristohanon. Aron Lord mailhan Ginoo kung taga-asa gid mi, kinsa gid mi atubangan sa tao ug atubangan nimo. I-comfort among kasing-kasing karon Lord, himua unta nga mapulihan og kadasig
o paglaom o pagsalig ang amo ang nagduha-duha nga mga kasing-kasing. In Jesus name we pray. Amen and amen.